Subay sa gibatuman nga mando ni Presidente Rodrigo Duterte kabahin sa pagpanakop sa mga tao nga nag-vape o kining gitawag og electronic cigarettes sa mga pampublikong lugar. Atong sayran pinagi sa report ni Chona Carion. Sukad kagahapon aduna nay 7 ka mga vapes ang naa sa kustodiya sa Talisay City Police Station. Sagad niini gisurrender lang sa mga user, samtang ang uban gisakmit gyud sa kapulisan human nasakpan nga nag-vape sa public place. Hinuon giklaro ni Police Major Gerard A. Spilare nga ang himo sa kapulisan subay sa kamanduan sa ilang uluhang buhatan sa kapulisan, apan dili pa sila makaaresto. We have not arrested anyone. In fact, one minor was rescued because he was caught in the act using vapes in public. Then after that, when the vape was turned over, we also turned him over to his parents. Sa dakbayan sa Talisay, adunay 7 ka mga namaligya og vapes o e-cigarettes. Sa mando, ipadakop ni Presidente Rodrigo Duterte ang mga mugamit og vapes sa mga pampublikong dapit. Apan hangtod karon wa pay gipagawas nga executive order kabahin niini. Kini human masutang ang paggamit og vape maghatag og kakuyaw sa panlawas. All those people using vapes not in their private homes are considered public places. The people, the community should not look at only this issue as far as the implementing policy is concerned, but what is very clear is that there is hazard to health. Uban ni Renante Quinones, Chona Carion, Balitang Bisdak.